level up kung makonsiderar kining pipila ka kadalanan sa Mandaue City nga aduna nay dedicated lanes alang sa mga bisikleta aron di masagol sa ubang mga sakyanan. Kumusta nakaha ang implementasyon sa integrated bike lane network sa maong dakbayan? Ini ang gitutukan sa RTV Presents ni Nico Sereno. Pipila lang kini sa mga disgrasya nga naglambigit sa mga bisikleta sa Mandaue City. Risgo ang pag-ipon sa mga siklista sa mga motorized vehicles, labi na sa mga dagkong sakyanan, maong dugay na nga gipanawagan sa lain-laing sektor ang pagbutang og bike lanes. Sa miaging tuig gisugdan sa Mandaue City ang pagpamintal sa outermost part sa mga kalsada aron mamahimo nga bike lanes. Gawa sa pavement marking ang DPWH karong bag-o mibutang na gyud og mga plastic bollards alang sa dedicated lanes exclusive sa mga bisikleta. Bag-uhay lang sab nga gisugdan ang pagbutang sa mga concrete delineator aron mas maestablishar gyud ang mga bike lanes. Usa sa gibutangan sa plastic bollards o concrete delineator ang Dan AC Cortez nga gihangop sa mga siklista. Opa, may kasugat. Ano, wala naman, dire-diretso naman ka. Ubo sa bike lane network, giila na sa syudad ang mga lugar nga butangan sa bike lane o unsa nga klase. Kining yellow nga linya sa mapa, sagol bollards o konkreto gyud ang ibutang. Samtang kining purple line, mga plastic bollards lang. Ug ang mga dapit sa green nga linya, pavement marking lang o pintal ang gibutang. Itong plano nung matagaan yung devoted bike lanes. Ngunit protected sila kay naamay mga kuan, no? So ang mga motorista makakuan sad sila nga that's for bikers only. Bana-bana sa City Hall, mga 60% na nga natapos kining Phase 1 sa Bike Lane Network Project. Kining maong proyekto giimplementar sa DPWH. Sa Phase 2 sa proyekto, magdugang og mga bike parking racks, ingon man mga bike repair stations, sama sa una nang namuntar diha sa barangay sentro. Apan alang sa mga opisyales, ang proyekto nga nagtinguha nga mamahimong bike-friendly ang Mandaue, ma-integrate sa punta sa plano sa silingan nga mga local government units. Ang iyo sa to nasukal na ma-integrate na to Gisiguro City, Mandaue City, Balitang City na bike lanes mas maayos. So mo sa itong ang pamutang na doon kanina mga nagpuro na sa natin mga katapos yung dayon sa Gisiguro City na naman. Okay, pati kayo Mandaue City na may bike lanes ito mo Gisiguro City wala na. Uban ni June Sulon, ako si Nico Sereno. Kini ang akong short docu.